Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 3 sa bulan sa Mayo tuig 2021. Ato karong gisaulog ang kapistahan St. Philip and St. James. Ang pagbasa ginotlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan kapitulo 14 bersikulo 6 ngadto sa 14. Si Jesus mitubag, "Ako ang dalan, ang kamatuuran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa amahan kundili mo agi kanako. Karon nga nakaila na kamo kanako, makaila usab kamo sa akong amahan. Og sukad karon nakaila na kamo kaniya og nakakita kaniya." Si Felipe miingon kaniya, "Ginoo, ipakita kanamo ang amahan og igo na kanamo." Si Jesus mitubag, "Dugay na akong nakig-uban kaninyong tanan. Unya, wala ka pa ba gihapon makaila kanako, Felipe? Ang nakakita kanako, nakakita usab sa amahan. Busa nganong nag-ingon ka man, ipakita kanamo ang amahan. Wala ka ba mutuo, Felipe, nga ako anaa sa amahan ug ang amahan ania kanako? Wala magikan kanako ang mga pulong nga gisulti ko kaninyo. Ang amahan nga ania kanako nagbuhat sa iyang kaugalingong buluhaton. Tuuhi ninyo nga ako anaa sa amahan ug nga ang amahan ania kanako. Kung dili ka mo mutuo sa akong gisulti, panuo ka mo kanako tungod niining maong mga buhat. Ang tinuod mao kini, ang mutuo kanako magbuhat sa akong mga buhat ug magbuhat siyag labaw paniini kay muadto man ako sa amahan ug buhaton ko bisan unsa ang inyong pangayoon sa akong ngalan aron himayaon ang amahan pinaagi sa anak. Kun mangayo kamo bisag unsa sa akong ngalan, buhaton ko kini." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.